Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gipresentar karon sa atong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo. Naipipila ka mga pagtulunan nga nindot kaayong kutloon. Una, ang Ginoo di ay gusto gid siya nga motrabaho ta. Dili lang mag-standby. So kanang mag-standby, maimpierno gid na. Kanang motrabaho, maura gid nay malangit. Mao na nga ang gihulagway diri gikan pag buntag sayo hangtod alas 5 sa hapon, sige siyag paniid sa mga tao naaga ni wa magtrabaho, iya yung patrabahoon. Kami bitang mga pari, hilig kayo mi og day off. Kada semana naagid mi day off. Kamo, naasan mo ana? Mo day off sad mo? Kamong mga asawa, naasan mo day off sa inyong bana? Ang mga bana na day off silang asawa? Ang mga ginikanan, naamoy day off para sa inyong mga anak? Ang mga anak, naamoy day off para sa inyong ginikanan? Permanente. Mga tapulan mong dagko. So kanang mga tapulan, maimpierno gina. O gina ha? Kaya gustos Ginoo mo trabaho kita. Naagid tay buhaton. Unya, ikaduha, ang Ginoo day hilig kay siya nga parihar tagsuhol tanan. Di siya gusto ana nga ikaw supervisor, dako kag ranggo, dako kag suhol, taas kag oras gitrabaho, dako kag suhol, mubo kag oras, gamay ra kag suhol. Angay, parihag suhol tanan. Yan saan? Ganahan mo aning style? Uy, tubag mo eh. Di mo ganahan? Maliwat mo aring nagbagot-bot. Ang unang ni trabaho, gagumbol. Ngiga, kami diri na pagbamis kainit, gikas buntag, hantod sa hapon, kanang gipatrabaho ni mo alas 5, parihar amig suhol. Grabe naman sa nang imo eh. Og maoni nakapastress nato karon kana abang mangumparar ta. Mangumparar. Oh, daghan kay nana. Bisag kaming mga pari, matintal miya na usahay, mangumparar mi. Akong karaang pari, ni ara ko aning parokyang gamay, kana anong bago, nas dakong parokya, dako kayo kulikta. Magyaw ba? Ako diri, naniguwang na lang ko, ni algyapong ko aning mga island parises, sila noon dia, naniguwang na lang sad, naarigi siyudad. Kumparar ba? Di gustong Ginoo na. Ang gustos Ginoo pilay gihatag nimo kana mo na. Ora gina siya. Malipay ka nga naa kay suhol. Ayaw na lang pagkwenta og pila. Pero ang nagtrabaho suhulan gis Ginoo. Muna ang gauna gyud mo trabaho gid ta. Ikaduha, dawat lang bisag pilay ihatag sa agalon. Yang saban. Oyon mo ani dili. Ang mooyon, congratulations, malinawon mo. Ang di mooyon, ma-stress mo. Og mauna ka nang sinahay karon, kanang magsinahay ba? Kana ba magsikag sinas imong silingan? Kung ang imong silingan gani, nakapangural siyang yuta, nya nakapaghatag og kanang bagong pintal, ikaw moras kag ma-insecure. Ay way pintal ako da. Pintal sa gas imong balay. Palit siya og sakyan ng bago. Wa ko'y bagong sakyanan da. Palit sa kag imo, bahalag inutang. Ma-stress gyud kana. Ma-stress ka. Mao na ang gustos Ginoo dinhi kana bang kamautang mudawat unsay ihatag sa Ginoo. Siya'y magbuot. Sa unang pagbasa niingon siya diri, ang akong hunahuna ug ang akong laraw di gyud pareha sa inyo. Ang inyo ni ara na kutob siyuta, ang ako tuas langit. So layo kayo. Hay may taas og panglantaw ang nagbarog sa yuta o kadtong gatungtong dito sa dool sa panganod. Hay may taas og makita. Ang tuwa dito. Nya ang atong nakita niya ra dinhi
Nya magsige kag reklamo nganong maura nimong nadawat, gihatag nas Ginoo nimo karon kay nakita niya unsay sunod ana kay tuwa mo siya sa babaw. Kakuha mo? Pareho datong istorya sa nahinomdom mo atong nalunod nga sa to katong sa Sulpicio katong Princess of the Star ba to? Kato bang nalunod ba? Ana. Daghan man itong patay. Gani si Padre Lidio, kailan mo mong Padre Lidio no? Nakaikyas. Siya man tatoy mo sakay kay ang kuan man kana ganing diha man sila nagtrabaho sa Sulpicio ato, duha sila kabuk akong classmate sa college sa seminaryo. Si Brad Limboy man tingali to, Limboy. Ni hangyo si Brad Limboy nga siya lang sa musakay. Pero schedule gid unta to nga musakay sa Padre Lidio para mo ari dire. Nakaikyas. Napare. Pero nagmahay-mahay siya ato. Yay, ngano man sa ni Slimboy, ay ngano man sa mo ilog man sa next schedule. Ana. Sige lang kay buotan ka na sa Padre Lidio, mo ginireklamo. Sige, ikaw lang Brad, ikaw lang adto. Sakay, usas na missing mo to nakaingos Padre Lidio mo balik yung kong seminaryo kay ang message ani no dinala jud ko musakay balik kay musakay ko ani patay jud ko ani. Mao na karon balik sa seminaryo pare lagi. Onya, magmahay ka. Ang Ginoo nakita man nga, Padre Lidio, ako man kang parion. Nganong mo sakay man ka, ana? Mamising ka? Ana. Katos ang istorya gyapon related, ana, akong kailas Manila, ang iyang silingan, nga suod kay niya, nay anak nga head sa Boy Scout sa ilang school ba? Nya, doon naman to'y camping din murag jamboree sa mga Boy Scouts. So mo appeal siya. Ang bayro nun kay mo abot maghapit mo 15,000. Wa man gyud kwarta iyang papa o iyang mama. Purti ginyang hilak nga di siya kauban. Hapit tanan nga niukuyog na missing. Mao tong purti niyang gakos iyang papa ug mama, salamat Dios Ginoo mga wa mo'y kwarta. Kay diha pa mo'y kwarta. Purti na taron ako rumpataya. Di ba? Una pasalamat mo mga way kwarta kay dugay mong mamatay. O daghan kag kwarta, nya masakit ka gamay, adto day ka ospital, sudlan kag COVID, patay ka dito. Pero wa kay kwarta sa anto, so tala ni tuob-tuob. Mas madugay-dugay pa ka, sunog lang kas kainit kayo, pero di ka matay dayon. At tingali lang ba? Tingali lang. Waras ko kay bao, mao ba na tinuod istorya? Ang importante, kamautang mudawat nga kabubuton is Ginoo, mas nasayod siya unsay sunod. Kato sang landslide Yas Naga, inom dumato katong landslide. Nagya punto istorya akong nadunggan na mo tinuod ba to? Nga sayos buntag, naglungag siya para sa iyang anak. Sus, naguba man ang iyang stove. Naguba, pukaw niya, ano naguba man itong stove? Ingon siya, ay panghuam dito spikas. Anak, at dagan siya nga ito kay manghuam, maogi pagka-landslide. Hurot ang iyang gibiyaan dito Awa mo ka-gets? Nahurot. Dito siya sa atbang gatanaw siya, sus, may ragyong naguba among stove, pero maulang, sige, natabunan sa diyang anak dito, yung bana. Pero siya, nakaikya siya. Nga naman, nigdali-dali siya dagan nga to kay para makalungag dayon siya. Nanghuam siya dito silingan. Sus, patay lagi. Na kamo, kita, ay na lang pagsigunahon na anang kumparar-kumparar. Unsay gihatag Ginoo nimo, mao na. Manalitan ka na imong naong. Ay tanawa imong naong. Ikumparar na imong tupad. Hay may arang-arang. Sige. Una-una ako no hay may arang-arang na naong nga. Imo o iya? Iya ha. Ingon gani ka arang-arang na siya naong. Nararani mo, mas stress ka na. Nabit ako'y kaila nga. Classmate ako sa una ba? Ang usa karon nahimong dalagang guwang. Nagkita mi dalagang guwang na gid siya. Wagits na ba kay 50s na biya mi ana. Ang usa katulo na paanakan.
Guwapa kay ito hasta ako perting ibugan ako ato katulo na paanakan. wagi bana may pagdirito si anak ko. ang daghan magyong daghan magyong kung buwak nindot ko no daghang buyog maniba na o kana siya mamutudyokan sa iko sa buyog. Pero katong bati saylo-sayloan. Wa gito'y peligro. O say magmahay-mahay lang sa noon pero may na lang to safety ka. Daghan kayo mga butang sa kalibutan nga di ta kasabot murag unfair pero kung parihatan ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa nga ang tanan niyang paningkamot maura gyud ang pagtuman sa gusto ni Kristo ug ang pagpakigsuod ni Kristo ang tanan sang butang sa kalibutan tanang sitwasyon mahimo sang mapuslanon og worth giving thanks to God. Tanang butang basta ang atong una-una makigsuod ko sa Ginoo, mutrabaho ko para sa Ginoo. Mahimong mapuslanon ang tanan. Kana lang manglaba ka? Kanang manglaba ka mapuslanon na dili. Njaro ko ng imong anak gamay, gibunlot ang imong linabhan, giiksa nga tos lapukan. Mapuslanon pa na, dili. Kinsa gaingon? Ikaw. Pero pangutan ang Kristo. Unsay imong bation, unsay isulting Kristo, sa diyang giguroy sa imong anak, wa ka kabantay, giduaan, giiksa nga tos lapukan, ang bag-o ginimong giwaswasan. Unsa kay isulting Kristo? Wasa ko kay bawo. Pero gato na siyang una-unaon ang makapasuod ni mong Kristo. Muingon gina tingalis Kristo aron masuod ka nako pagpasalamat nga giiksa sa imong anak ngadto sa lapukan. Nga naman tungod kay gitudluan kas imong anak nga mahigugma gyud kas pagpanglaba. Unsa may kanus aman day ka makapanglaba kung bulingon ang punapton o limpyo? Kung bulingon nya nahigugma man kas pagpanglaba kay gidaman ni Mos Kristo nga gugmas pagtrabaho di magpasalamat kang giiksan sa niya na sa labhanon laban na sa kanito gabot ito na sa giburoy nindot sa mamada kay laban iiksan na po niya dito. Thank you dong ha kay imo jud kong gitagaan og okasyon nga I can express my love sa pagpanglaba ngana nya sakto na dili. Kung mo na imong una-unaon wa jud kay stress oy. Portig yung ninduta kanang manglimpyo kag balay nya hugaw-hugawan des imong mga anak magduwa-duwa inana ingka believe sa ko mga anak da tagaan jud og okasyon nga ma-exercise ang akong love for cleaning. Manglimpyo na sad ka kanindot ni mga yawaan Hangtod to sila, moingon to sila, di naman sila masukos, mama, nga di man ka masuko, ma. Ingka, tungod manggod ni, kay akong gitanaw ba nga, ang inyong gibuhat, inyo kong gitagaag okasyon nga malagit ko, masuod ko sa Ginoo. Ana, isa niya kami ma, suod mo sa demonyo. Sala kalaing mama, sa lagi, kamugoy ka pasad-pasad ya, di suod mo sa demonyo. Unsaon man nga masuod ming Kristo, sunda ang akong gibuhat, amang limpyo na sa dito. Wa na kay limpyuhan na, magkabuag ang pangita, unsao makanako ni masuod ko sa Ginoo no, wa na ko'y limpyuhonon, wa na ko'y labhunon, wa na ko'y kwan. Unsa na may imong buhaton? Magampo na ka dito, Ginooin taon, di na unta nimo balik og yawa-yawa ni mga panuway dagko. Nya mingon ang Ginoo nimo, ang imong gibuhat maoy nakahatag nila og kausaban. Padayon ana, ayaw na pagsigig hunahuna nga mobalik ba sila dili, ang importante kamao na kang mohigugma nila og nakasabot na ka kung mobalik sila sa ilang kabuang. O di hastang buang og maayo kamao na kang mohandol. Nga naman, because of love. Na siya. Nindog lang tayo.